Dam. Naka-surprise. Naka-surprise. Guess what? Buntis ka? Uy, di ko. Nakadawin ka? Hala, isa pa. Sa gani? Tadang! Yes! Naan na dyan at last akong gipabot. Tawad ako Yes! Guys, mo ni ang verification pin sa YouTube. Ay, gilak. Gilak di ay. Thanks guys! Lalans ako, surprise mo ha. Guess what? Sama. Tagaan na sa. Wala ko matagna. Sige na, tagaan lang. Saman. Sige na. Sirit. Dali ako ng sirit eh. Jollibee. Saan ang dami eh? Rambutan. Gusto ka nga. Hindi ko nyo. Namunga din. Onan, manggani ko nila. I'll get it.